Mayong hapon ka natong tanan sa atong mga PDLs o sa atong mga personnel diha sa buhatan sa BGMP. Mayong hapon, karong adlawa, pizza 30, duha na lang kaadlaw, mahuman na ang atong tuig 2023. Og advance Happy New Year kaniyong tanan. Hinaotong ta nga naa mo sa maayong kahimtang kauban sa inyong mga hinigugma, no, nga bisan pa wala diha sa inyong kilran, apan ato kanunay ginaampo nga sila naa sa maayong kahimtang, labi na gyud sa pagtapos ni ining tuig 2023. So akong gina timbaya ang atong buutan og maabtik nga Jail Chief Inspector Jul Akbar Jamiri og kauban sa iyang mga sakop nga karon naka-duty diha sa atong buhatan sa BGMP, Moms and Sirs, mayong hapon og advance Happy New Year kanatong tanan, og tingali ubay-ubay ang mga pahalipay o mga gifts nga atong nadawat karon. Ato kining pasalamatan sa atong mga partners nga kanunay nagasuporta. Og bisan pa ang among grupo dinhi sa NDC SDA, no? Kanunay gihapon nga magasuporta sa atong mga programa diha sa BGMP. So kanunay lang mag pahibalo ka namo kung unsa ang mga assistance nga pwede namo nga ihatag diha sa atong buhatan sa BGMP. So dili na ta magdugay, atong ipadayon ang atong pagtuon karon pinaagi sa usa ka mubo nga pag-ampo, magdukot ta sa atong mga ulo alang sa pag-ampo. Father in heaven, this afternoon we are so thankful and we are so blessed of this opportunity to come together to study a word. Open our hearts, open our minds, that we will be able to understand the things that we are going to take up. Ang mga butang nga among pagatunan karon, hinaot po ang tagino nga among masabtan, ma-apply na mo sa among kinabuhi. So, salamat kayo nining nining higayon. Og salamat usab sa pag-amping nimo kanamong tanan. Bugusan mi sa tubig magpagtuo, pasailoa kami sa among mga kalapasan sa ngalan ng Jesus manluwas. Amen. So alang sa pag-abli og sa pag-set sa atong mga kasing-kasing huna-una, maminaw usa kita sa usa ka maanindot nga awit sa grupo sa Hope Channel. Kini nga kanta, sumpay-sumpay ni siya mo nang gitawag ang pagtawag medley. So ang tawag medley aniya atong paminawan. Sa pagigong mamo sa matag
gayon matinud-anon ka ang kinabuhi ko. Ihalad ka ni mo ang gugma mo, O Diyos, kinabuhi ko. Ako mo sunod, ako lang to. Jesus lang ang akong higugmaon. Ay diha kaniya maangkuntang kalipay. Kay diha kaniya may kinabuhin. Dayon kaniya may kinabuhin. Dayon gusto ka na ko,
walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Ginautunta nga kanina kahatag kaninyo o gamay nga inspirasyon, gamay nga kadasig sa atong pagsugod karon sa atong pagtuon. So, ato nang sugdan ang atong pagtuon karon sa niaging Sabado, niaging video na to, ang atong topic mao ang bautismo, no? Unsa man ang gitudlo sa Biblia mahitungod sa bautismo. So daghan nga mga pamaagi karon sa bautismo nga ginapractice sa lain-laing pundok, apan kung atong basihan sa Biblia unsa man ang gitudlo. Usa lang ka klase ang bautismo. So, karong hapon lahi na pud nga hisgutanan ang atong paghisgutan, no? Mahitungod kini sa duha ka tulumanon nga gitukod ni Hesus sa wala pa siya namatay. So naa siya gitudlo nga tulumanon, no, sa wala pa siya namatay. Unsa man kini? So morning atong hisgutanan karon. Sa wala pa siya namatay, si Kristo nagplano alang sa iyang mga sumusunod sa duha ka mga tulumanon. Tanan kini adunay halalom nga espirituhanon nga kahulugan. Kini
Sama sa ubang mga butang, si Jesus nagbuhat o nagsugo. So, kini siya gisugo ni nga tulumanon, no? Sunod, pinasikad sa gugma. So, unsa man kini nga tulumanon. So, dili na nato dugayon atong tanaon ang una nga pangutana dinhi. Human sa panihapon sa Pasko o sa wala pa siya itugyan, unsang tulumanon ang gitukod nahauna ni Jesus dito sa hataas nga lawak. So taas man ni siya, no? Probasahon na nato ni sa Juan 3:1-17. O sa wala pa ang pista sa Pasko, si Jesus nahibalo nga na hiabot na ang takna sa iyang pagbiya niining kalibutana o pag-adto sa amahan. O sanglit na higugma man siya sa iya mga nga ania sa kalibutan, sila ilang gihigugma hantud sa katapusan. O samtang nanihapon sila sa diha nga ang pagbudhi kaniya gipasulod na sa yawa, diha sa kasing-kasing ni Judas Iscariote nga anak ni Simon, si Jesus sa nasayran niya nga ang tanang butang gikatugyan na sa amahan ngadto sa iyang mangkamot, og nga diha siya sa Dios magagikan og nganha siya sa Dios magpadulong. Versikulo 4, mitindog siya gikan sa kananan, mi hukas sa iyang sapot, o gibaksa niyag tuwalya ang iyang kaugalingon, o naghuwad siya og tubig, naghuwad siya og tubig sa planggana, o iyang gisugdan ang paghugas sa mga tiil, sa mga tinunan, o sa pagpahid niini sa tuwalya nga iyang gibakos. Og miadto siya kang Simon Pedro, og si Pedro miingon kaniya, Ginoo, ikaw ba'y mohugas sa akong tiil? Si Jesus mitubag kaniya, sa karon dili pa ikaw makasabot ni ining akong gibuhat, apan unya o galing makasabot ra ikaw. Si Pedro miingon kaniya, dili ako pahugas kanimo sa akong mga tiil. Si Jesus mitubag kaniya, kung dili ka pahugas kanako nan wala ikaw ing bahin kanako. Og si Simon Pedro miingon kaniya, dili lang ang mga tiil kura, kun dili hasta ang akong kamot og ang akong ulo. Si Jesus miingon kaniya, ang nakaligo na dili kinahanglan manghugas pa gawas sa iyang mga tiil, hinoon mahinlo na ang iyang tibuok nga lawas. Og kamo mga mahinlo na, apan dili hinoon kamo tanan, kay siya nasayod man kinsa ang magabundhi kaniya. Mauman gani nga miingon siya, dili tanan kamo mga mahinlo. Dusi, og sa nahugasan na niya ang ilang mga tiil, og nakasulob na siya sa iyang sapot, og nihabalik sa kananan, siya maingon kanila, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Nagatawag kamo kanako nga magtutudlo og Ginoo og husto kamo kay mauman kana ako. Og kung ako ang inyong Ginoo og magtutudlo, nanghugas man gani sa inyong mga tiil, nan kamo usab kinahanglan nga maghinugasay sa inyong mga tiil ang usa sa usa. Kaysa usa kapanig-ingnan ang akong gihatag kaninyo, aron nga kamo usab kinahanglan magabuhat sama sa akong gibuhat kaninyo. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo, ang ulipon dili labaw sa iyang agalon, ni ang sinugo labaw sa nagasugo kaniya. Kung kamo mahibalo ni ining butanga, dalaygon kamo
kung kini inyong buhaton. Derita sa ikaduha nga pangutana. Nakasabot ba ang mga tinuan sa buhat ni Kristo? Okay. Sa tinaw, wala tungod kay si Jesus sa matinaw nga pahayag. Diya sa versikulo 7, sa karon dili pa ikaw makasabot ni ining mga buta. So klaro kayo nga wala sila makasabot. Pero gisulti ni Ginoong Jesus nga karon dili pa kamo makasabot ni ini sa akong buhat. Sa dugang siya na patinaw nga kini talagsaon nga tulumanon sa pakigsanga uban kaniya sa diha nga siya miingon, kung dili ka pahugas kanako, nan wala ikaw bahin kanako. Na namakita sa versikulo 8. Unya, kung sila pa nakasabot sa kahulugan, siya dili mangutana kanila uban ni ining katapusang pangutana. Nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Nasa versikulo 12. Okay, so klaro kayo nga wala sila makasabot, pero ingon ni Ginoong Jesus, no? Later, no, sa ulihi makasabot ra mo kung unsa akong gihimo kaninyo. Ikatulo nga pangutana, nagpaabot ba si Jesus sa iyang mga tinuunan sa pagsubli sa iyang gibuhat sa paghugas sa mga tiil sa usag-usa? Okay, sa versikulo 14, no, akong sublion sa pag basa, tutulo ka mga bersikulo nagpamatuod nga ang mga sumusunod ni Jesus magasunod sa iyang paniginan. So gihimo niya to aron sundon sa iyang mga tinunan. Niini nga tulumanon, siya nagaingon, nan kamo usab kinahanglan na maghinugasay sa inyong mga tiil sa usag-usa. So gi-expect sa Ginoo nga sundon sa iyang mga tinunan, no, apil usab kita. Gi-expect kita nga kung kita nagdawat kang Kristo nga atong personal nga magluluwas, ato usab sundon ni iyang gihimo, no, nana sa versikulo 14. Si Kristo nagdugang sa versikulo 15, kaysa usa ka panig-ingnan ang akong gihatag kaninyo aron kamo usab kinahanglan magabuhat sama sa akong gibuhat kaninyo. So ang tanan nga gihimo na ginusos para na siya example, para sundo na to, guide na to. Sa bautismo, naghatag po siya o guide. Nga si Juan unta, dili mo bautismo sa iya, pero ingon niya, kinahanglan nga atong himoni aron matuman ang pagkamatarong. So kung sinsiro ta sa atong pagsunod kang ginusos, wala problema na nga atong sundon, no? Pero kung magdumili kita, sama ra na sa nag-ingon nga nagsaad ka sa imong uyab nga day pag-ubanta pero dili lang ko magpakasal kanimo, no? So murag naa kay gihawiran pa, murag naa kay reserba ba, no? Nganong dili man ka magpakasal kung nahigugma ka mapakasal ka? Ang uban gusto nila puyo-puyo lang, no? Kana nga relasyon wala na siya ipanalangin, no? Kay kung nahigugma ka sa usa ka tawo, kinanglan nga sundo nimo, tumano nimo kung unsa ang dapat nga himuon. So maupon ni siya, no? Sa siya nagtapos sa pag-ingon sa versikulo 17 ni siya, kun kamo mahibalo ni ining mga butango, dalaygon kamo kung kini inyong pagabuhaton. So gi-expect gyud ay si Ginoo nga ato usab buhaton, no, kung unsa ang iyang gibuhat. Kaupat nga pangutana, mabuo ra kay ini, no, nadatay lima ka pangutana, so happy tatamuman. Unsa ang anaa ni ini nga tulumanon alang kanato? So unsa may kahulugan, unsa may purpose ani, no? Una, kini nagapahinumdom sa kinabuhi ni Kristo sa pag-alagad. Okay, so serbisyo, no, kung ikaw naghugas sa tiil sa usa, nagsilbi ka, no, nagpaubos ka. So pahinumdom kini sa kinabuhi ni Kristo nga nagaalagad. Ikaduha, sa maong hitabo adunay kasina
o kagubot taliwala sa mga tinunan. Nana sa Lucas 22:24. Busa sa diha nga si Jesus naghugas sa ilang mga tiil, busa kini nga tulumanon magtipig sa magakaigo nga relasyon sa espirituhanon sa paghinigugma ay taliwala sa mga kaigsuunan. So kanidi ay napansin ni Ginoong Jesus nga sa ilang sa iyang mga tinunan adunay mga pagkasina, no, kanang sa atong pamilya og naay sinahay dili maayo ang pagtagad sa usag-usa. So kini pagtudlo nga dapat walay unsa walay inggitay, no, makapawala kini sa inggitay sa pamilya o sa grupo o sa undok sa mga Kristohanon. Ikatulo, kini nga tulumon mahimong usa ka dyutay nga pagbautismo, no, mura ni siya og mini baptism. Ang usa nga nahugasan hugas sa bautismo, no. So kung ikaw na bautismo, gihugasan ka, gilibyuhan ka, giliguan ka, walay kinahanglan nga pagbautismuhan o pag-usab sa diha nga siya nahimo og sayop. So kung nakasayop ka, nakasipyat ka, gibautismuhan ka na, nakasala ka, nakasayop ka, dili ingon nga bautismuhan ka usab, no, maghimo na lang ka sa kaning tulumanon sa paghugasay sa tiil. Ang paghugas sa mga tiil mao'y usa ka nagapadayon nga pagsalig sa makahinlo nga grasya ni Ginoong Hesus, no. So usa sa kahulugan ini mao ang mini baptism, no, mura og dyutay nga pagbautismo, no. Kay kaning nagpabautismo ta, gihugasan ta sa atong masala, pero libot pasabot nga humanta nagkaligo, mahugawan mangyapon ta. So kinanglan kita magunsa, maghugas na usab. So dili na tibok nga lawas kung dili, no, ang simbolo ani sa mga tiil na lang, no. Ang paghugas sa mga tiil mao isa ka nagapadayon nga pagsalig sa makahinlo nga grasya ni Kristo. Unya ang ikaapat, ingon nga handumanan sa pag-alagan ni Kristo, kini magatudlo ka nato sa pagpaubos sa atong kaugalingon aron sa pag-alagad uban sa bisan unsang bahin nga gidak-on kon gikinahanglan. So mao ni ang kahulugan, no, sa tulumanon, no, kaning foot washing ceremony, ang seremonya sa paghugas sa paghinugasay o tiil. So usubliyon nako upat ka kahulugan, kini nagpahinumdom sa kinabuhi ni Kristo sa pag-alagad, no. Sunod, simbolo kini sa paghigugmaay taliwala sa mga kaigsuunan. Sunod, kini nga tulumanon mahimo usa ka dyutay nga bautismo, mini baptism. Sunod, ang ikaapat, handumanan sa pag-alagad ni Kristo. Okay, direkta sa katapusan nga pangutana. Sa wala pa ang pagbiya sa taas nga lawak, human siya naghuga sa mga tiil, sa mga tinunan, unsa ang sunod nga tulumanon nga gitukod ni Jesus? Okay. So una, paghuga sa tiil. Ikaduha, no, naa sa Mateo 26:26-28. Samtang nangaon sila si Jesus, mikuhag tinapay o nagnakapanalangin na siya niini, kini iyang gipikas-pikas ngadto sa mga tinun-an, gihatag nga nagingon, kumuha o kumaon kamo, mao kini ang akong lawas. O gikuha niya ang kupa og nakapasalamat na siya, kanila gihatag kini na nagingon, uminom kamo niini, kamong tanan, kay kini mao ang akong dugo sa pinasya pakigsaad nga igaula alang sa daghan
sa kapasayloan sa mga sala. So, ang ikaduha nga tuluman nun, mao ang pagkaon sa tinapay. So, duha katuluman nun nga iyang gitukod, no, ang paghugasay sa tiil, hugas sa tiil, so human na hugas sa tiil, ang pagkaon sa tinapay, no? Sa atong mga kaigsuunan ng mga Roman Catholic, no, naa ni siya gihimo pud tanan nga mga miyembro, no, tagaan og tinapay. Pero ang pag-inom sa bino, no, ang pare lang ang muinom. Pero sa Biblia, tanan ang muinom, no? So naging sa uminom kamo ni ini, kamong tanan kay kini mao ang akong dugo nga sa dugo sa pakigsaan nga giula alang sa tanan sa kapasayloan sa mga sala. So aron mapuslan kaayo ang tulumanon sa panihapon, no, the Last Supper, no, kuno siyang Last Supper. So duha ang gihimo da sa Last Supper, no, ang paghinugasay sa tiil, sunod ang pagkaon o pag-inom sa bino, no. Aron mapuslan kaayo ang tulumanon sa panihapon sa Ginoo, nag-apil sa pamalandong ang upat kapito, ang upat kapilo nga buhat. Okay, ang pagbuhat o pagsusis kaugalingon. Okay. So kani pagsusis sa atong kaugalingon, no? Ug angayan bata, no? Buhat sa pagsusis kaugalingon. Unya ana usab ang buhat sa pagsalig, no? Si Jesus mao ang tinapay og duga nga paras. Ang buhat sa pahinumdom sa kamatayon ni Jesus, no? Unya ang ikatulo, ang buhat sa pahinumdom sa kamatayon ni Jesus mao kini ang seremonya sa pag commemorate sa kamatayon ni Ginoong Hesus, no? Kay nang iyon siya mao kini ang akong lawas, no? Unya kini mao ang akong dugo nga giula, so mao na siya ang kamatayon. Ang buhat sa paglaom hantod sa iyang pag-anhi. So mao pud ang paghandom sa iyang pagbalik kanato, no? Sa iyang ikaduhang nga pagbalik. Okay, so usbon ako, no? Kini nga tulumanon, kini nga mga tulumanon nag-apil og pamalandong. Aduna tay upat ka mga butang nga pamalandungan niini. Nga buhat. Buhat sa pagsusi sa kaugalingon, sa pag-examine sa atong kaugalingon, no? So, hinuktukad ato ang atong kinabuhi og angayan ba, no? Kita nga tawagon nga mga sumusunod ni Kristo. Sunod, ikaduha, ana usab ang buhat sa pagsalig, no? Magsalig ta sa buhat ni Ginoong Hesus nga mao ang tinapay, no, ug paras, buhat sa paghinumdom sa iyang kamatayon, no, sa paras. Og ang ikatulo, ang buhat sa paghinumdom sa kamatayon ni Hesus. Ang ikaupat, ang buhat sa paglaom hantod sa iyang pag-ani. So, usbon ako, no? Review na to. Unsa ang duha katulumanon nga iyang gitukod sa wala pa siya mamatay, no? The feet washing, ang paghugas sa tiil. Sunod, ang panihapon, no? So, sa paghinugasay og tiil, no? Si Ginoong Hesus nga leader, siya ang nagkuha og tubig og tuwalya aron sa paghugas sa tiil sa iyang mga tinunan. So leader siya, pero siya ang nagpaubos, no? So ang ikaduha mao ang panihapon. So ang tulumanon sa panihapon, no, nga nagkaon sila og tinapay, simbolo sa lawas ni Kristo, og nag-inom sila og grape juice. Dili ni siya bino nga makahubog, ha? Kay
kanang giingon diya nga kuan nga wine sa Bible, dili na siya duha ka klase nga wine ang gimensyon diya. So kaning wine nga gisulti diya mao ang ilimnon nga dili makahubog, no, lahi nang makahubog nga ilimnon, pero wine gihapon ang ilang gitawag ni ana, kay naa na gitawag nga unfermented wine og fermented wine. Pareho ra gud na sa tuba. Kadang fresh nga tuba dili na siya makahubog, tamis na siya kayo, pero malabyan na og pila ka adlaw, no, mag-aslom na siya. So pag-aslom niya, na siya yung fermentation process nga nahitabo diya, chemical reaction nga mag-produce og alcohol. So kung alcoholic na gani, makahubog na siya. So kini, dili ni siya, klaro kayo nga dili ni siya makahubog, no? So ang gamiton nga ilimnon, no, diha sa tulumanon sa panihapon, no, o Last Supper, no, ang bino nga dili makahubog, no. So alang sa pagtapos, ang tulumanon sa balaang panihapon adunay duha ka bahin. Nauna ang paghugas sa mga tiil, usa ka pagsulay sa atong matuod nga pagbati sa usag-usa, no. Kini usab usa ka pahinumdom nga kita mamahinlo diha nga kita magduol sa atubangan sa Ginoo. Ikaduha, ang panihapon sa Ginoo nagsimbolo sa kahulugan sa pagtabon sa Dios sa atong mga sala. Kita dili makaangkon nga mahigugma kang Hesus unya maglikay gikan sa dakong pahinumdom sa iyang gugma alang kanato. Mao gani nga nag-ingon si Pedro nga dili siya magpahugas, pero ingon ni Ginoong Hesus, kung dili ka magpahugas, wala kay bahin. Inya ko ugmao na nga walay bahin, no? Walay bahin ka sa gingharian, no? Kung mauna, ingon niya, dili lang akong tiil, pati kamot o pati ulo, ipahugasan ako. Pero ang Ginoo, wala mo, himo atong gisulti ni Pedro, no? Kay katong buluhaton, no? Nagsimbolo kato sa iyang pagpasaylo kanato sa atong mga sala, no, paghugasay, no, so pagpaubos o relasyon nato sa usag-usa, isip pamilya, isip pundo, isip mga igsoon diha kang Kristo. So dini natapos ang atong pagtuon sa duha ka tulumanon nga gitukod ni Hesus sa wala pa siya mamatay, no, ang tulumanon sa paghugas sa tiil og ang tulumanon sa panihapon or Last Supper. So feet washing, no, ceremonias tulumanon, feet washing, sunod ang Last Supper. So sa Last Supper, no, ang ilang gihimo nagkaon og tinapay, simbolo sa lawas ni Kristo, og ang pag-inom sa bino nga dili makahubog, no, nga nagsimbolo sa dugo ni Kristo nga nag-ula sa Kalbaryo nga nagahugas sa atong mga sala. Okay, so din hinatapos ang atong pagtuon karon. So sa sunod nga video, no, usa na pod katapiko ang atong isigutan, mao ang pag-ila sa Iglesia sa Dios. So karon daghan nga mga pundok. So unsao na to pag-ila nga kining atong gipasakupan, mao unya ning balikan ni Ginoong Hesus. So nindot kayo ni ayaw niyo ni miss nga video na to. So kini sa sunod na pod nga video. So once again, advance Happy New Year kaninyong tanan. So duha na lang kaadlaw mahuman ang atong tuig 2023. Og hinaot nga ang Ginoo magpanalangin kaninyo sa umaabot nga tuig 2024, aduna na pud nga daghan nga mga challenges, wala ta kay balo, no?
daghan nga mga challenges ang atong atubangon o ginautuntang ang Ginoo kanunay mag-giya ka na to. So, doko ta sa atong mga ulo alang sa pag-ampo. Ginoo, salamat nga ikaw naghatag ka na mo karun o gigayon nga matunaan ang duha katulumanon nga imong gitudlo kanamo sa wala pa ikaw malansang sa krus mao ang pag hinugasay sa tiil or feet washing. Sunod ang tulumanon sa panihapon or last supper na kini adunay dagko nga mga kaulugan sa among espirituhanon nga pagkinabuhi ang pagpaubos, ang pagsalig kanimo nga isip ikaw mao maghugas kanamo sa among mga kalapasan o ang pagkigambit sa imong lawas o dugo, no, aron kami adunay bahin diya sa imong gingharian kung ikaw niya magbalik diri sa pagkuha sa imong mga sakop. So among ginatugyan ang tanan biya kanimo bugusa kami sa iyo sa bug magpatuo pasaylo kay sa among mga sala sa ngalas maluwas sa amin. So, bye-bye. Happy New Year. Advance Happy New Year kaninyong tanan. Kita-kita ta sa sunod na video.